Adlaw karon nga Domingo mao ang nagkatapok mi magsuon og nagkasabot mi nga magtuno mi og gabi. Dayon si Diding na dayon ang nagluto sa tinunuan nga gabi, nangka nga tinunuan og nilungag nga gabi, sinabawang manok. Dayon nalingaw gyud mig maayo pagdakop og mga manok, perting daghana ang ilang manok. Kunya nindot pagid kaayo dakpon, perting tsadaha dakpon kay magpadakop ra di mo dagan. Sarot na mo, andam na ang mga niluto ni Diding, naglungag din siya og unod sa gabi. Nakakaon na ba mo anang unod sa gabi? Lami man day kay na siya lungagon. Dayon ready na ang lamisa para paniudto. So among gibuhat nangaon na lang dayon mi unya ang manok na among dinakop, ulahin na dayon siya naluto. Giluto pa pag-abot namo, pero ang uban nga pagkaon andam na. So nangaon na mi, ulahin na lang dayon ang sinabawang manok. Mao gud ni among gabuhaton sa una pagyud nga panahon, tong buhi pa among mga ginikanan. Magkatapok mi mag-istorya unya mangaon dayon. Dayon karon nga wala na sila, amo gyapon ning gipadayon aron pod madala pod ni sa among mga anak o ngadto sa among mga apo nga importante kayo ang relasyon sa matag magsuon ug matag usa ka mga pag-umangkon ngadto sa mga iyaan ug uyuan. Madala po dito sa mga apo nga hatagan gyud og importansya ang pagkamaayong relasyon ngadto sa inyong mga managsuon. So dili gid kayo kinahanglan gyud nga daghan kag mga handa, ahya pa mo magkatapok. Simple lang kaayo ang mga pagkaon, mga gulay lang nga mga tinunuan ug ang mga pagkaon nga pang pinubre nga pagkaon magkatapok na mo ug bibo na dayon mo kaayo. So madevelop gyud ang inyong pagkamanagsuod ngadto sa kaapuhan ug ngadto sa mga kabatan-unan.